Hello mga bay, maayong gabi eh. Punta. Mas buslaham ako sudan. Sa may ganahan diag mas buslaham sa mga ex-abroad nga ikan this Middle East. Ganahan mas buslaham nga unta. Nami ikang pagkaluto today. Bisan na nga. Nabuisit ko. Pailob lang yapon. Nabuhi sa katulong. Kita direk na tayo problema sa itong mga amo. Wag gila ay makasolbay kundi aturo po mga kaugalingon. Pinali sa pagpailob. Nalalig, unang ginatutong kaugalingon. Ita padaog sa mga mga panulay, labi na ning mga amo bitaw nga makatulog utok. Nya. Dungagan pagid sa mga problema sa Pilipinas, no? Mga problema nga ay rami ingon nga tingkuan na nga kabalugid sila nga ting sweldo na nimo ay haragid mo ingon na so stress kay mga nahuna na to tanan ato ang mission karong tuiga 2018 nga magtigom na sao naman lamang ni at kasurindero na ko sa akong kinabuhi diin malikaya na makayong tas tong kaugalingon na kapuya na kaayo nami na kay surrender mi na kay uli ana so di man na siya pwede no di man madali gid dahon dinhi sa atong mga anak himutangan nga gusto nito uli dayon no nagkampa mga proseso. So, nag-uli ay ko magtanaw kung mag-scroll down ko sa timeline nga. Daghang kay mga kababayan nato nga mga inaabuso. Ako diri nakatagamtam sab ko diri sa ilang mga kamot. First time na gipasakitan ko, itong gilabay ko og kuan. Itong butanganan og inini tubig. Kung masakit ang tiyan, kaya nga anak. Magat siya. Pero nasyak ko kay first time na sa kadugay na ako diri. Sakitan ko sa kong amo. Grabe na akong hilak. Pero wala ko mahilak sa ilang atubangan. Kay ilang manggubatasan diri. Kung magpakita ka nga hadlok ka sa ilaha. Makita ka nga kuan nga unsa ni nga lubay ka. Magara mo ni sila. Magara kaya ra day kayo nato ni siya. So kinahanglan makita kita sa ilaha nga ligon ka. Nga dili pwede na ilang himo nga usahay. Mapong i-remind sa ilaha nga we're just a human too. We're just a human being too. Like them. Ano po natin i-remind sa ilaha? Tao sabta. Nanglan, hindi na dyan makaya. Kung makakita kag tsimpo nga, kaya ka ini mo mag-voice out. Hinanglan ni mong himuon. Kaduha, mahitabo na ipalo ko og kuan newspaper just kung kay sa tuisa na ko ato sa gagmay sa unsa yang mahawiran iyang ihapak nako ato ako wala siya gisabot kay do na lagi sakit no nya akong ingno ng uban bisan nag naisakit nga namang manakit diba dapat magbinuotan na kay do na sakit sabot lang gihapon ko kay wala lang gihapon ako kalimite ang ilang kaayo dinhi kanako nga mabitaw ni balik ko kay tungod sa ilang kaayo pero karon ilang mga utok mga katul na nangilingig na ilang mga batasan so ni stress kay ko gunahuna kay unsaon na lang no kung naman ko paingon ani manangkong
Naman ko paingon ani mananggi. Asa na ko manarbaho ani. Ako ra ba yung tao sa ligan sa kong tibok pamilya.